Sa atong unang pagbasa, gihisgutan din nga gusto sa Ginoo nga ang mga langyaw mudayeg sad niya. Unsaon man sa tanang nasod aron magdayeg sa Ginoo, kinahanglan gyud ang mga nagtuos Ginoo mudawat sa mga langyaw. Kanabang langyaw sa imong kinabuhi, nanalita nagsimba ka karon dinhi. Nga langyaw sa imong kinabuhi ang mga adik. Kana way simba-simba ba? Tingali asawa ka, nagsimba ka karon. Langyaw sa imong kinabuhi ang kabit sa imong bana. Kaya man gid mo magkakuyog og simba. Unya ron kumuanha ang iyang kabit sa inyong balay, imong dawaton dili. Kung imong awayon, nya gikan ka sa simbahan, di gyud to makadaig sa Ginoo ang kabit sa imong bana or sa imong asawa. Muingon gyud to, simba-simba, batasan di makaog iro. Ana gyud to. Hasta ang silingan. Kana, gikan man na simbahan. Tanawa, gibugno. Ang kabit sa iyang bana, gibugno, nya gikan simbahan. Unsaon nila pagdaig sa Ginoo? Mao na nga ang kaning nagsimba, mao gyud untay mo sugod pagpakita nga naa tay Ginoo, nga ang Ginoo nato nahigugma sa tanan. Mo na si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, ningon siya, kamo mga dili Hudiyo, paglipay mo kay kaniadto masupilon man kay mo sa Ginoo. Di man mo mutuo niya, pero karon gitagaan na mo higayon sa Ginoo kay ako gipadaan ako nganhin ninyo aron sultihan mo nga kamo sad dawaton sad mo sa Ginoo. Natanawa rong mga Hudiyo, matud pang San Pablo, sila na say nisupil sa Ginoo. Moabot sang panahon na dawaton sad na sila sa Ginoo. So kana dayang mga pagsupak-supak nato sa Ginoo, mga igsuon, kanang atong pagpakasala, dili di ay na makapalagot sa Ginoo. Unsa man ang iyang bation kung magsupak-supak na taniya, kanang musupil taniya, kaluoy, maluoy siya nato. Nya mao sad unta na ang atong batasan, na kung ay magsupak-supak nato, maluoy ta. Lingiyay mong tupad, na maluoy ka sa imong anak nga tapulan. Pangutan ba? Na kanang imong anak nga tapulan kaayo, nya imong sugoon, gahi kayong tuman, maluoy mo o masuko? Gosga. Nanawang sa mga yawan o na. O niya. Samot na gyud sa imong silingan nga libakira kayo. Musamot na gyud kang dili maluoy. Mao na practice ta. Aron kaluy-an ta sa Dios, kinahanglan ka mao sad tang maluoy sa uban. Nya kun ato na nang praktison, ang tanang tao or ang tanang nasod magdaig gyud sa Ginoo. Kumusta man ron ang Amerika in relation og ang kaning ni ang Israel in relation ngadto sa Iran? Iran ba to? Unsa man, maluluyon sila o masukanon? Kumusta man sang Iran in relation ngadto sa Amerika o sa Israel? Maluluyon o masukanon? O mo nang nagkagubot na ang kalibutan. Ug adto ka dito sa ilang war zones, maigo kas bomba, mga bungkag ng inyong balay, di jud ka kadaig sa Ginoo. Kumusta man sa doon ang Ukraine o ang Russia? Maluluyon sila sa usag-usa? Masukanon. Masukanon. Kumusta man ron ang Duterte o ang Marcos nga grupo sa ato mga politicians? Maluluyon o masukanon? Kinsa man nila kaha ang nagpractice sa pagkamaluluyon, naa kaha o ato lang paminahon. Kay kung magsigi ginag-away ang ato mga politicians, padayon gina sila ng ilarong siging away, nya gasigi rabag sa ila rabang away,
kita mao'y dako kay gasto. Ang ilang gamiton nga kwarta para igastos ilang away, anang politikanho nilang away, ang gipagasto kitang mga tao. Kita pag yung naamong, kita pag yung gibaha, kita pag yung gitamukan sa basura. Nya sila to sige lang away, sige away, sige gastos atong kwarta. Kada larong impeachment, 25 million ang magasto kada nila hearing, kada adlaw, 25 million. Karon 15 days na silang nag-hearing kuno. I-times kuno ang 15 days times 25 million. Pila naman na? Pila na atong na-spend anang ilang away diha? Nahastang mga abogado, nag-away na. Nga buangon, magpadamas emosyon nga legal panel man sila. Legal lang unta, dili emotional panel. Uy, moingon naman hinoon nga, sus, gapugong lang yung tamparos. Nga moingon sa tungo sa, tiguang bitaw ka, pero kaming batanon. Musukol ra ba sa mig tiguang? Nagkuha na ba ka? Bati kayo niya, gagasto ta nag 25 million. Siging presentar anang mga witnesses nga no personal knowledge. Nya siging question anang nganong gilustay ang pera kay naggamit anang mga piatos-piatos nga mga ngan kuno fictitious nga mga ngan. Unya pagpangutana dito, allowed ba ng mga aliases sa confidential operation? Allowed. Ningon ang witness, allowed. Unya, question. Nya ingon, gilustay ang pira 11 days lang. Wa na, hurot na mo na ilang main accusation. Nilustay ang pira sa BP kay 11 days gigasto ang 125 million. Ana. Nya gipangutana dito kanang confidential fund og ihatag. Unsa may budget ana siya? By quarter man na siya. By quarter. Ang witness ba sa kuha. Siya unya gastoon na og 90 days. Supak ba na sa balaod? Din siya, adili. O gastoon nag 60 days, supak mas balaod? Dili. O gastoon nag 11 days, supak mas balaod? Din siya, wa man sad gi-prohibit, pero wa sad gitugot. Ang sama ng pagkatubaga. Matod pa ni Attorney Rupel Banyok, siya parihara nas ingon ba nga, kitang tanan ron, kay nagparty man ta, kinahanglang mukanta. Dili ni pinugsanay, pero wa say balibaray. Kana bang pagkasultihay na ba? Unsaon na nimo pagsabot? Na wa gitugot kuno, wa sad gi prohibit. Ang pasabot, pwedeng buhaton basta gikinahanglan. Mao na itubag ana. Dili supaks balaod. Di in short, ang mga witnesses karon nga gipresentar nagtug-an nga wa gid ay anomalya ang gibuhat sa Vice Presidente o sa DepEd Secretary nga ilang kinahanglang i-impeach, pero ilag yung ipa-impeach og kitay gipagasto karon og 25 million kada nila hearing sa impeachment court. Nganuman kay way kaluoy, way gugmang Dios non nga gigamit nila. Kumusta maron? Ari na lang tas atong simbahan, di na ta diha kay kapoy na sila tong nana. Nganhin lang tas atong simbahan. Kamo, nahigugma ba mo sa atong parokya o naluoy sa atong parokya? Kinsay mo ingon, pader, gibati gina nako ang gugmag kaluoy sa atong parokya. Taas ang kamot. Taas. Ang di mo pataas, mga yawanon. Sige na, taas. Salamat. Kay ubay-ubay ang nagpataas. Kamong nagkinupo lang diha. Unsa man mo, Diyos noon mo, yawan noon. Ang ato rong parokya na ay umaabot nga Paris Youth Day. Mga 600 ka mga batanon ang magtigom karong Biyernes, Sabado o Domingo. Mugasto taanag mga 600 to 700,000. Dagko nagkaon ng mga youth. Mga youth, imo ginang tugutan. Di yan ang hunog kaon gikas buntag hangtod tungang gabi. Ay, mga youth, sorry ha. Tugan lang ko tinood. Hilig man yung mga youth. Pader, real talk ta, pader. Real talk ta. Bitaw, daghan silang panginahanglan.
Ako silang giingnan gahapon sa gamayng orientation sa akong mubo sad nga to. Niingon ko, sige lang, buhatan ninyo ang tanan aron maka-encounter mo sa Ginoo og sa usag-usa dinhi kamong taga parokya nga mga batan-on. Pamasin nga magdana mo sa pagtuo ngadto sa inyong isig kabatan-on dinhi sa atong parokya. Mahal kay ning inyong activity. Dako kay tagasto ani. Pero di nato balihon ang kantidad sa kwarta basta makaayo sa inyong kalag ug lawas. Di ba? Gasto magita ng impeachment nga di gina makaayo sa atong kalag ug lawas. Kani pa bang mga batan-on nga mao ni sila'y umaabot nga mga ginikanan? Daghan ra ba kay dinhi sa atong parokya sige lang tinukhangay way mga kasal? Siging pabunyag og mga bata way mga kasal? Majority yun. 80 to 90% nga magpabunyag karon dinhi so far sa akong tan-aw, 80 to 90% sa magpabunyag way mga kasal. Unsa man na siya? Yawanon nga pagpanamkon og bata. Wa maliwat sa mahal nga Birhen Maria ang atong segunda patron, Birhen sa Pilar. Wa maliwat ang ato karong mga batan-on. Pero naluoy ang Ginoo ni ana. Mo nang gastuhan na to. Gastuhan. Sige, lingay mong tupad. Ingna mo gasto ka na. Mo na karon ighubas misa nang hatag matag envelope sa una para sa mga batanon. Ilang gi-report nako so far ang ila ko nung nakolekta ni abot nag mga 65,000 atong pakpakan. Pero ang atong gikinahanglan 600,000. Hala sige. Ighuman ros misa ako silang giingnan pag-atang mo diha simbahan ay nalang mo panghatag kay malangay ta. Diha na lang mo atubang nga simbahan, tunol mo mga sobre nila o kinsa patong ganahan nga mo hatag. Nya kamo sa dinhing nanimba aron makadaig sa Ginoo ang mga batan-on, panghatag taon mo. Gikan ra ginas piso ngadto sa 1 million, depende sa inyong abilidad. Piso ngadto sa 1 million. Siya ro wa gid mo piso diha. Nay kahon nila diha, hulgi nila nga. Nya magdasa mo og sobre ngadto sa inyong silingan, ingna sa didto, tabangan nato mga batan-on sa atong parokya. Piso lang ngadto sa 1 million. Oh, di sobre oh. Sudli kay ako ning ihatod didto. Ana. Unya, naaman sa tay mga project dire. Ato pa maning humno ng atong bell tower. Sige na ba nagtingog pero wa pa na mahuman. Nya ang ato sang bag-ong CR diha nga atong nindot-nindoton. Kita mo atong CR diri no. Unsa man na nindot na o bati? Sa karon ba nindot o bati? Kung maghimo tag CR diha, i-times 10 nato ang kanindot ana. Moy kanindot dire. Haron inigsod ninyo diha, pwede na mo mga matay. Oh na nga. Di ang nakanindot gyud kay level naman sa atong flooring unya napagi ato. So kamong mga tiwasonon, di na mo magantos dito kiang-kiang dito. Ana alam mo diha mo hinay-hinay og luklok. Di na mo kan di pagid mo mabasa. Dito basa mo igtabok ngadto nya magdangog ba mapospos pa mo diha kita pay makabayad ninyo. Ay na di ana. Mao na ang nakapanindot niya. So mao na ato ng tabangan. Nya kanang atong atubangan himuon man na natong walk of apostles. Atong nang butang daghang imahin sa mga santos diha nga apostoles. Di porti nakabalaan sa atubangan nato, di pre ana karon ithan lang kades langgam, mahulgan pa ka ato mga atop diha kadto mga metal parings, mahulgan pa ka patay pa ka usahay. Karon, sikag hikap, abot mo sa unahan pwede nakamaligsan. Ngano man, nakahikap na gud ka, na-connected na gud ka sa mga santos, apostoles. Ana pero gastuhan na. Nya kanang imong gilingkuran karon, mga bati pa man kay nato lingkuranan, gipang-agay ay man na, nga gubaon na man kay nakasagaran ana. Ato nila nang ilisan. Mao ni ron ang panginahanglan sa tong simbahan. Naguna,
Kung naluoy mo, palit mo raffle tickets. Aron ang atong parokya, makaingon sa ta, nakadaig tas Ginoo. Nya kamong mga online parishioners, og mamalit mo raffle ticket, mamalit mo slots, mura na tag nagdaig sa Ginoo nga tibuok kalibutan. Di ba? Na. Onya kay naa man sa taroy laing fundraising ang atong kulumbari nga gihimo namo sa among cooperative intended magyapon na pagtabang sa simbahan o sa katawhan. Tuan na ron dito sa Liloan ang Subpilisco nga cooperative. Ako'y chairman anas board sa pagkakaron. Ambot kanus ako nila taktakon. Mo na mamaligya akong may kulumbari basig di pa ako taktakon. Mamalit mo, dili. Uy, barato kay na karon 70,000, 80,000 o 90,000 kay pre-selling man na. Ini kahuman anang maong building, 6-story building na siya nga dunay roof deck na ay duha ka elevators ang design niya ba. Facility na nga mapahiluna nato ang butanganan sa atong mga mahal kinabuhi silang remains. Ug abo ang inyong ibutang dihang isod anang earn maka-accommodate ang kada unit og mga unom ka earns. Mao na naroy among final nga sukod. Nya kung bukog inyong ibutang, duha ka bukog. Nya pwede pagyog mapun-an og tulo ka earns. Kadako sa iyang ma-accommodate. So kamong pamilya karon, kuha mo usa ka unit, mobayad ra mo 5,000. Nya pwede na ninyo home loan og bayad installment without interest charge up to 5 years. Barato kayo. Nya kamo nang tibok pamilya makagamit ana, mahurot mo ka matay, na ara mo na isod mo diya. Pero pulos mo bukog, duha ra ka bukog. Makabot tingig tulo kung ato yung ipamugos, tulo ka bukog. Ana. Pero kung makuan katong earn, daghan-daghan sad. Unya unsa may buhaton nato ani? Mamaligya sad ta. Nainingon ako, Father, secured naman mi, kaya na may mausoleo, na may kuan diya sa Manila Memorial. Nako din, palit lang mo unit dito. Nya, inyo lang sa niyang ibaligya, inighuman. Insyawa, na mami magkinhanglag kwarta, Father. Nako, ang simbahan din, ang inahanglan man. So, inigbaligya ninyo, ana, og mahal-mahal ang halin, di na mo'y ginansya. Ay lang sa gisods bulsa, idunit lang sa simbahan. Nya, sa inyo sang pagpalit karon, nakatabang sad mo sa simbahan. Kay kaning maong cooperative, amo ning gimugna, ako mo'y nag-una-una gid ani para gid ni sa simbahan. In the long run. Nya mao ni among ipasa sa sunod nga generation para sila sad makakat-on pagtabang sa simbahan pinaagi sa cooperative. Naaroy dagkong mga cooperative sa atong nasod nga ang nagtukod og una ang simbahan. Kanang naa sa Guadalupe, dako kay ng cooperative sa akong nahibawan, usa ka pari ang founder ni ana og 7 ka Legion of Mary. Karon dako na kay natabang sa Katilingban. Di ba? Naidaghan mga dagko nga cooperative. Nganong hisgutan man ni nako, dili lang ta magsigig luhod, dili lang ta magsigi og simba, hatag-hatag anang kolekta. Kuan ra man na, mawa ra man na, mo exert tag effort sa gitawag natong sustainable union of faith and actions sustainable. Mo na ang mga apostoles nagtukod silang simbahan. Mao to'y first cooperative among 13 persons, si Jesus and 12 apostles. Og ila tong gi-invest ang ilang kinabuhi, tanan nilang kinabuhi, gibiyaan nila tanan, gi-invest nila dito, niabot din his Compostela 163 years ago. Og naputol ang ilang liog sa pag-invest nila niadtong ilang cooperative. Lawas og kalag ang ilang giatiman. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingna mupalit na kog usa ka unit. Ana? Onyag mamaligya sad mo kada unit nga inyong mahalin, panguha lang niya mo flyers diyan, na may mga flyers das gawas. Kada unit nga inyong mahalin karon nga pre-selling pa ta,
naamoy 1,000 pesos. Ingka pa din mo ko magkinahanglan, ana, ay, idunit, ipalit lang sa nag-raffle ticket iguman. Kuha mo kumingon nga imuha na. Palabitaw na ako, kani ako lang gining i-reveal ninyo ha. Og muhatag mo na kog donisyon, namagi mo sekreto na kog ingon, pader, imo ni, nako dito las opisina, pakuan ni pa resibuhi. Ay, imo na pader, personal, naghatag na sad ko dito. Ako ra man ang dawaton, pero ang tinuod ana, mulipot ra sad ko dito, ako ra sad na ditong paresibuhan. Di ko gustong mukupot og kwarta. Nganuman, ako goy inyong amahan, ihatag nako ninyo ang tanan.